Tuloy, isa maguyab-uyab. Gusto na ko focus akong goal ba? Tapos may plano na mo. Anang uyab-uyab, wa yun na sa ko ayun. Naman? Makakita pa lang kung babae daan, murag surok na perminti akong dago kita. Ako pareha ta. Namo ko yung mga ibang babae di nga igo na ta pangortahan no? Ang gusto nila malibre ra ba no? Nabaliktad naman ko itong panahon. Ang babae na kuan sa lalaki. Tabantay ka akong classmate dito sa Andres sa 3 de Mayo. Oo. Kada adlaw, gabi ang babae sige sunod-sunod sa iya. Sinakaon po itong bayhana nga. Sige na mag-apong atong laki akong amigo. Ay, ang babae mong may sa laki karon. Nami naibog na ko. Ano kay siya mato na siya Dres Balay. Di ko iwa siya nilipaki. Babaeng buhat siya mato Dres Balay. Dapat ang lalaki mong mato dito silang balay. Makipot pud kay katuloy. Dilain kinahuna-hunaan nga ang babae may mato sa lalaki. Mamisita. Dili pa kaana di na ka mahagog sige pamisita siya, babae na mo konse mo ha. Dili, sa standard nga kuan ang lalaki kid mo kuan. Dili kay ang babae mo si kuan. Yung kay tan lang tao nang ingana bitaw nga mga babae. Una-una sa kuan. Sa man naging lalisan ninyo diya ganiyara mo ba sige ko ginlo diya sulod bro. Ay wala ma kuan ba. Kaning about ato kung barkada bitaw. Ay tama di ay Sige ra man. katong silingan na to da ba ang babae. Ay kuan na ma, lagot ko ng bayhana. Ibog na to sa imuha ba? Mata mo dire nya daw no. Kay misita. Misita ra to nya. Ah bantong ra dito ni aking adlaw nga. Sige padungog-dungog dito sa ko nga regards daw sa kong anak. Anahin to sa imo na. Asa ato god? Asa ato iklaro mabe asa ato. Ay katugong taas og buhok niya, gamayon niya. Basta gwapa to. Pagputiyon, tapos payaton. Oh, gwapa to. Na pagka Labot ug pa na do. Wadi ko anahon turog mga babae mama. Kamuno mura mo mga kuan. Idlas kay mong mga babae. Di kan patanong bagod nang ang babae mo mato diri sa tuwa. di pagkaana. Ako may mato. Di pagkaana sa babae ng budyo ko si mo ani kay hago. Sa man to nimo nga, magsige man to padungog-dungog nga, naipog daw sa imuha niya, magsige kon sa ko magmamamama naman to. Na, ayun nagpa mama. Ayun nagpatuwa diri sa balay ma kay patuna nimo diri ah. Na, madto man to karon. Yan sa man to. Si mo to karon. Musuri man to diri ah. Ganyan pud nimo. Ay gina man ako mulaag ra, mulaag man daw siya, mangita daw siya mga gulay, ano ba siya? Tay ka to tol. Kay babon gid mo to, lang hamang muli kay likay ka. Hintag na si ko Andra oy si Dudong. Ugay na jud ko na nakagusto niya bang hintag. Tubangon ko na niya oy. Ugay na jud ko nakagusto bila na gyud. Sa katong kuan pa. Hapo mo kay gud siya gud niya. Kanang kuan manindot kay barog niya. Basta oy. Matubang na lagi ni Ron ah. Lipay jud ko matag. Basta hintag di ta bastido na ni Ron. Tag sugton ko ani niya kay ba. Sugton ang lagi ko ah. Yuta nang mudra. Amuha na gid na. Yun na siya magmahis ko kay. Pertigon na kung takuwag yuta yun. Basta, di lang ko bastido na ni Ron. Palitad pa na ko na siyang motor. Sa pagkaroon dayon ba. Basta di lang yun ko niya bastidon. Sugton lang lagi ko ni Ron. Okay kay ba? Ma-okay na. Ang problema na nga ni Ron, si Dudong kung musugot pa sa kuha. Minaminam pa pag-yung ko ng tawhanan ni kay. Mapo kay ba? Saan na sugton pa ni Ron. Sugton lang unta ko. Hinay ko kagino dito na. Siya magyud ang nasa balkon. Ay salamat na yang mama. Fights kay ni kay na si auntie. Okay kay ron. No ni mo alalay sa kuha. Ron, Oy, apasa sa papa nimo dito abi sa kuan. Umahan. karon na. Oh, karon na. Ala magunya pa nga karon ko ningon. Ma. Ano man? Sige ang kuan na. Grace. Okay man na siya, maayo man siya pagkababay. Kaya pag maayo nagwa kay gusto siya sa kata ay kung ipabukos mo kunin mo ng babae. Ay. Wapa na ana niya ka. Unta na niya, ngano di pa mangyud ka. Kung nagmother o gwapa o muutan na. Ako kanang gusto gid nako. Kasi pa man naging pangita ni mus babae nga na naman sa yakatanan. Siya kanang Mayong tao, Diyos nun. Buutan kayo, mga saligag balay. Ano pa may... Ikaw no, mura kag... Pilian ko kay ka, mura kag... Na. ikaw mabawa. Oy, te! Oy! Ngayong hapon! Ano yun? Ngayong hapon, te! May kinakadriti, no? Palingkura ta dati, be! Oy! Day! Mayo kay... Naari ka! Ali! Dayon kay... Tama-tama yung pagkatuloy mo rin, akong anak. Dali! Sulod rin! Dayon, lingkod! Day! Oy! Dong! Nasa mga nangyamin man ang naong ni mo? Kumano kang natay bisita, oh?
daw. Sa may gipatato ni mo na diri ma. Wa kay tay gusto na kung di kuan ana. Talikod-talikod ka rin na ba, naong ba? Payami-yami dahil tarong na tayo bisita, oh. Day, ali, day, dayon, day. Tingko do. Patay. Murag wala gini interest niya sa kong tawhana ba. Ulaw man sa trabahoan ni Rami. Pero wa man gyud siya gumas ko agyud kay naw karon nang yamid-yamid ra di abot ko. Man nang kaingon nga, lingkod diri dayo, alang ka anak sus. Gini sa akong ni Ron. Nga. Amang gani ko gipasulod niya oh. Ano ko na yang ano? May pakialam. Dapat ko kuan, nang alam nang tanan siya sa kuaron. Ang gini plano sa ko agyud ning tawhana ni. Day, lingkod. Sige te. Ay, nagkaulaw dala. Dayon lang dala, lingkod. Nya, kumusta man ka? Okay ra di mga kung kuan yun na, yung gulay diri te. Ah, gulay. Oo, magita karon. Nya, Ano na? unsay sabot ang di ba? Ayo. Sakaw man na to. Kabalo naman kato di ba? Oo. Sa plano to te. Naing na nimo te. Ay, mao ni among gi susuryanon pero now mo mag di man ma. Ano sige magpangyamid niya kung anak kung saan man nakairiis mo kay ni oy. Di na pwede te. Kailangan i-for sure dito te. Sabot dito na to. Te. Hi dong. Hi ba? Uyo ba? Jesus, dudong ka. Wala hitag na guna kay bisita oh. Sa may kuan mo ana mga Nagtalik Ito lang ang tarong mo. Tubang gani ba? Mura po kag sa magpulay tuyo nimo sa kuan ay. batasan di ka Mama ko balo. gingnan man siguro kasi mong mama goro. May batasan di ka balo mo warog na bisita. Sana nagmag-drive kuan ang gudna kadra kay para man tayo pag-respeto taon na oy. Tara magtagad ng bisita nimo. Ay. Sa manay mo ay mo. Pinugos manay mo ha. Hay gani. Saan ka? Baka nang gikan gid sa heart ba? Ay nga. Magwa mas kasing-kasing ka nang gikan gid sa heart ba nga. Pag-ingon. Pero nga po dudong sam nga. Ay may nabang isabot na ninyo te. Sa ko dai gisabot ni sabot yun nimo nga. Wala mo sabot-sabot na mo iya lang nga mo diri balay. Ana ko'y yadto sa Bisita nimo? Oo. Dapat mo, tarong ko kunin mo pagtagad pod kay di pod pinalim layo biya kaya mo ano nya inanar ka. Ano nga pag katubang pod? Pila pagkasapa kita buka na para mo adto ra diri sa balay. Pero nga dudong. Ay. Jute. Marag ka na. Ay gani. Nabagit siyang kalooban te. Ah, hala na kana eh. Tapoy na kong istorya na Kita ba mata. ikuti ba kay? Imo bitaw yung anak te. Eh, ikaw na bahalag. Ay gani. Padiskarte anang bataan na murag rihis kayo. Mama ulaw ko ba? Biya ilang sa good meter mo. Ah, sige. Kamo na ang istorya na muna ko sa ko dito na ako trabahoon ba. Dahil ikaw sa bahala ni kay napo ko trabahoon dito ba. Ha? Watos ako. Ikaw pagtarong dira. Watos ako. Yes, ate. Ano naman? Singaw, anang ni te. Ah, dili lagi na diha na Ay, na. nakaw ba kay? Mo man gini siya Dudong. nakaw ka. Mura ka kadraw niya ay. Di taga-taga na tong gipangayo nimo sa kuha. Ay, nakapalitan. Tiyan lang sigla. Dili lagi ko mulakaw. Oh, di Ay, ra ka. lang nakaw te. Sige. Ay, di man ako napalitan namin may sabot na napaliton ako saya. Eh, Bantay ka. Sige. Sige. Nakaw gini ron ate. Dili lagi na. Muna Ako na lang. ron. Bantayan ko na. Batas ako. Ano ba ka daw nga? Gay, nagkikita kita ang gusto ba? Gusto naman ko na kung ano to bang kasakuha kay hindi sabiha kay pug ganing gibati na to no nya. Tayo piyo ko giatuan ba para lang yun makadto ko diri. Abigin ako mo tarong ka katubang dira. Sabi dai ni tapan sa Anong imo man kong ginainana? Kanang itapat na gani ko nimo. anong imong tinubagan mo rag wala labag man sa imong kasing-kasing. Di man guganahan ng ang babae mo adto sa balay. Dapat Okay ra man gud na gud man problema gud. Ang importante ana nga naingnanti ka ba? sa may ingon nimo sa kuha. Halata naman siguro kayo yung inanay guro. Unsa gani gusto ko klaro dili ko ng mga kwan ko. Minsan pag walay sila pero gusto ko na ay kita. Kasabot ka wala? Kasabot ka wala? Uspa ragot. Halag walay sila basta na ay kita. Sabtan man siguro nimo. Nahigugma ka sa kuha. Oo. Saman, kanang musugot ka sa kuha? Dili. Naglibog ko Grace. Kasi kilibugan nimo. Sa'yo pa kaayo. Karon pa ganit ka bisita sa kuha. Karon pag ika nang uyab sa kuha niya. Alangan na magsugtun ti ka. Sugtun ti ka dayon. Unsa magyud? Kanusa magyud ka musugot?
Napaabot man ka. May problema na, basta di lang ko ni mo basti doon. Pwede maguna-una sa ako? Sige na ba? Saan na siya? Sige na ba? Sa may plano ni mo sa ko? Kay plano wala. Lagi maguna-una pa ko ba? Pantay ka ha mo, balik ko ugma. Balikan gyud ka ugma. Ado, sige na ba? Sige na god. Ay naku pabalik-balik ka ba? Gunit-gunit kamot, be. Ay naku pabalik-balik ka. Sige na ba? Sige na god. Gunit-gunit ba? Iyak mo. Ay grabe nan san. Kung sabihin na kung kamot nyo mga gunitan. Ay si kuan ba sa mga mabalik yung ko ugma ha. Balik lang nga ni Ugma maguna-una pa ko ba? Nang alang naman karon ra kay kanang nguyab. Kanino tarungan ay muna kay mo balik yung ugma. Sige, Mahay balik pa ko si ugma. mo ha, pasig ilad ra ko nimo. Ano, basta mo balik lang ugma. Ugma gani, balik gani Ugma. Sure naman ka na basta mo balik ugma ha. Sige, balik ko. Sige. Sige, bye-bye ha. Lagi, Bye-bye. sige. Bye dong. Lagi, Bye-bye ha. babay. Bye-bye. Lagi, Ugma, lagi. Sure jud ka, bye-bye. Ugma, lagi. Ha, bye-bye. Ito na ko, bye-bye. Bye-bye.